Another thing, I must be totally competent in every situation. Feeling na to, tanan lumba, tanan race, tanan competition. Kanang thinking ba nga, labuan ako ni siya. Dapat mas hawd ko niya. Unsay na niya, napod ko. Dapat mas ilado ko. Dapat mas taas ko. Dapat mas inani ko. Isa na katrap sa atong spiritual mind. Dili nimo tanan labuan tanang tao. Nagi realidad nga dapat nimo dawaton, naay daghang mas maayo pa nimo. O ngano gina-insertan ta ni Satan aning klase nga mindsetting tud kay muni cause of frustration. Muni cause of frustration ang achievement ka para mo nimo nindot na pag-abot sa usa ka close friend, discourage nun ka. Ikaw nindot na kay nimo imong accomplishment pero sa uban kulang gihapon. Kasi mitabo frustration. And then isa pa, when I sin, God does not love me anymore. Kung makasala ko, mawala ng love sa Diyos nako. Isa ni sa mga negative thoughts nga nagabalik-balik sa ato kinabuhi. Now, tan-aw na to, church, again, dili tanang positive thoughts, tinuod nga mga thoughts. Kasagarang pag-ilad ni Satan sa atong kinabuhi, mga positibo nga mga butang kunuhay. Chocolates ang iyang gina-feed nimo una, aron musikag sunod-sunod niya. Sa panahon nga nahubog na kas chocolates, didto ng poison. Sa miracle ni Christ sa Cana, gihimo niyang water into wine. Ingon ang master of the feast, siya, maayo kini nga event, kay kasagaran iserve nila ang mga best wine ug mga hubog naging mga bisita katunang bati. Pero ingon siya, pero hangtod karon, hapit na naman ang program, na serve gyapon ang best nga wine. Si Satan, iserve niya una ang best nga wine. Sa panahon nga mahubog na ka, o mawa na ka sa imong sarili, ihatag na niya ang distraction. Pero si Christ, ihatag niya ang best nga offer. Hangtod sa katapusan, ihatag niya po niya ang best nga offer. Best nga wine ang ihatag ni Jesus Christ. Now, ayog punay mo una-huna sa mga positive lang nga mga thoughts. Punay mo una-huna sa tinuod gyud nga prinsipyo sa kinabuhi. Daghag mga powerful nga mga speakers, daghag mga powerful kayo nga mga secular nga mga lecturers, kaagi man sa kog seminar sa mga business, networking. Sultihan ta mo daghan kay powerful nga mga speakers. Gingon og powerful kay mo transform gid sila kinabuhi. Nasa tumoy silang dila, mabag-o gyud ka. Kuyaw kayo mo motivate. Pero dili tanang powerful nga speakers motivated sa kamatuoran. Again, dali kay mangitag positive nga thoughts. Dali gyud. Bisan ang Church of Satan makahatag og mga positive nga thoughts. Pwede ka i-motivate ni Satan sa di mao nimo nga hunahuna og mga plano. Dili tanang positibo iya sa Ginoo. So atong i-replace atong negative thoughts sa principle gyud sa Bible. For example daw, ang kalibutan mo ingon, you can do it. Kaya nimo na. Positive na paminawon, di ba? Madown ka. Kaya nimo na ingon ang usa ka speaker. O kabalo ka unsa na nga content. Kaya nimo na, bisag wala ka nani, kaya nimo na, kaya nimo ni. Wa ka na kinahanglan pag ubang tao, wa ka na kinahanglan og Dios, unsay na nimo, kaya nimo na. Positive na paminawon, pero dili na kamatuoran. Unsay kamatuoran? Philippians 4:13. Unsay ingon ni Paul? I can do all things through Christ di ay dili sa imong kagulingon. Ingon ni Paul, who strengthens me. Ang biblical, ang kamatuoran, dili nimo kaya gyud kung ikaw lang. Kaya sa Dios in behalf nimo. Ang kalibutan, no. Kaya lagi nimo na. Unsa pa ingos kalibutan? Love yourself first. Unaha sa gigugmay mong kagulingon. Unya na ng Dios, makahulat man ang Dios. Makahulat man ang Sunday. Kadaghag Sunday, di mahutdag Sunday, pero kini nga okasyon, panagsalang ni. Kadaghag Sunday, muhulat rang Ginoo, makasabot rang Ginoo nimo. Pero sila, dili kasabot nimo kung mo absent ka. Unsa ingon sa Bible?
sa kalibutan, unaha sa imong kaugalingon. Stress na kay kas trabaho. Tagaig rest imong kinabuhi sa adlong Domingo. At imana unaha imong kaugalingon. Positive, negative. Positive, pero dili na kamatuoran. Ingon ng Bible, Matthew 22:37-38. Jesus said to him, "You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind." 38. This is the first and great commandment. Wa nay mas labaw pa ani. Ang pinakadako nga sugo, unaha paghigugma gid ang Dios. Labaw pas tanang butang. So bisa na nga tong positive thought mo iniilad na to sa kamatuoran. Another thing, ingon ng kalibutan, eat, drink, and be merry. Hala kaon, tagbaw. Hala inom, tagbawa imong unod, pagkalipay. Para sa kalibutan, mo ni hinungdan nganong naningkamot ka. Para makakwarta ka. Aron tanan pwede niyo paliton, tanan pwede ang kunon, tanan magmalipayon ka. Positive, negative. Positive, kanindot ra paminawon, paminaw gud mog lecture may tungod ani. Dasig kay human. Murag para nimo tanan makita nimo ba kwarta. Pero dili ni maoy kamatuoran. Ingon ni Paul, 1 Corinthians 10:31. Therefore, whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. Sa imong pagkaon, sa imong pag-inom, o sa tanan nimong gibuhat, dili ni pagtagbaw sa imong kaugalingon, himuan ni para ikahimaya sa Dios. Another thing, ingon ng kalibutan, gamita imong mga talents, imong skills para mo asenso ka. Di ba? Gamitin mong talent para mo asenso ka. Gamitin mong skills para mo asenso ka. Kabalo mo ang biblical 1 Peter 4:10. Unsa day purpose atong talent? Unsa day purpose atong skills? As each one has received gift, mo ni mo mga talent, skills, mga gifts na sa Ginoo, minister it to one another as good stewards of the manifold grace of God. Ang unang purpose nganong naka na nga talent, naka na nga gift, naka na nga skills para day pag-glorify sa Dios. Pag-serve sa ubang tao o pag-serve sa Dios. Pero ang secular word, no. Hayahay kayo sila. Gamitan na para sa imong kagulingong kaayuhan. Inana ang kalibutan. Paminawon ni mo na positive kina sa paminawon. Pero dili sa kamatuoran.